Ang katapusang pagtawan, Part 1, Phase 3. Panawagan sa Dios ngadto sa tawo nga makigiusa kita sa iyang anak nga mao si Jesucristo. Pinaagi sa pagdawat sa pito ka balaang sakramento diha sulod sa iyang simbahan nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay maora kini dalan sa kaluwasan, ang walay timaan sa pito ka balaang sakramento wala magsubay sa dalan ni Jesucristo og walay kaluwasan. Andamon taigsoon ang atong kaugalingon sa paagi sa pagsunod sa sugo o kabubuton sa Dios. Ingon nga nahamulag kita sa himaya sa Dios gumikan sa sala sa atong unang ginikanan nga sila si Adan og si Eva. Ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Ato mabasa igsoon sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ngadto sa 12, sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 18, o sa Juan Kapitulo 8, versikulo 34. Wala gayoy tawo nga matarong wala bisan usa. Og walay maayo gawas sa Dios. Ulipon sa sala ang tanan nga makasasala. Busa tungod sa kadako sa gugma sa Dios kanato nga mga binuhat niya, iyang gipadala dinhi kanato ang iyang bugtong og pinalangga niyang anak nga si Jesucristo. Aron himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Jesucristo. Ato mabasa sa Roma Kapitulo 3, versikulo 26. Sama ni Abraham nga giisip sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Roma Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 12. Ug ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Ato mabasa sa Roma Kapitulo 1, versikulo 17. Ug ang kita nga mga dili Hudiyo maluwas usab pinaagi sa pagtuo. Mabasa sa Roma Kapitulo 9, versikulo 30. Mao kini ang pasalig ug kasiguruhan nga giingon ni Jesus, ako ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan sa langit nga dili moagi kanako. Ato mabasa sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Si Jesus Kristo mismo mao gayod ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Atong mabasa sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 23. Og si Kristo nagtukod og simbahan. Mabasa na sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mao ang tinuhanon nga kapunungan nga gitukod ni Jesucristo. At mabasa sa Grolier Encyclopedia Volume 5, page 106. Natukod tuig 33 AD, lugar sa Jerusalem. Diin usa ka simbahan, usa ka lawas, usa ka espiritu, usa ka paglaom, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag, ug usa ka Dios. Mabasa nato igsoon sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 3 ngadto sa 6. Og si Pedro mao gayud usa sa 12 ka mga apostoles o sumusunod ni Jesus. Mo'y gipili o gipiyalan ni Jesucristo sa iyang gitukod nga simbahan ug unang amahan o Santo Papa. Og mingon si Jesus ngadto kang Pedro, ikaw Pedro ang bato, og diha sa bato tukuron ko ang akong simbahan.
ug bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Atong mabasa sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Ikaw, Pedro, ang akong tugyanan. Una, sa pagkaamahan o Papa sa simbahan. Mabasa sa Isaias Kapitulo 22, versikulo 21 ngadto sa 22. Ikaduha, sa pag-atiman sa akong mga karnero o katawhan. Juan Kapitulo 21, versikulo 15 ngadto sa 17. Ikatulo, sa pagkupot sa mga yawi sa pultahan sa langit, din ikaw ray makaabli o ikaw rasay makasira. Atong mabasa igsoon sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 o babasa usab sa Isaias Kapitulo 22, versikulo 21 ngadto sa 22. Ikaapat, sa paghukom o otoridad sa pagbuot. Mabasa na sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 19. Ikalima, sa pagpasaylo og mga sala og sa dili pagpasaylo. Tumabasa sa Juan Kapitulo 20, versikulo 23. Sa pagtudlo sa tanang simbahan, sa pagtuman sa gisugo ni Jesucristo. Atong mabasa diya sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 20. O mabasa usab nato sa www.google.com. Simon Peter Petros Stone Rock, tuig 1 BC ngadto sa 67 AD. Walay igong rason nga ikaduda igsoon nga si Pedro mao ang pangulo sa 12 ka mga apostoles. Mabasa nato sa Encyclopedia Britannica volume 17, page 641. Alang niadtong tagagawas sa simbahan og dili sakop niini nga nagtudlo og laing pagtulunan og dili muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo og sa atong tinuoan. Mabasa sa 1 Timoteo Kapitulo 6, versikulo 3 ngadto sa 5. Ang mensahe sa kaluwasan miabot ngadto sa tanang suok sa kalibutan og nakadungog sila apan wala mo dawat ang tanan sa mayong balita. Mabasa nato sa Roma 10 versikulo 16 ngadto sa 17. Daghang mga tao ang nahisalaan tungod sa ilang kaugalingong mga pangagpas. Ang ilang sayop nga hunahuna maoy makagubot sa ilang mga panghukom. Atong mabasa sa Sirach Kapitulo 3, versikulo 24. Igsoon ang pagdawat sa 7 kabalaan nga sakramento diin may usa ang tao diha kay Kristo Jesus. Mabasa sa Galacia Kapitulo 3 o 14, versikulo 27 ngadto sa 29. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga Diyo. Pinaagi kang Kristo Jesus aron madawat nato ang gisaad sa Espiritu Santo. Ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuo. Gibunyagan kamo aron may usa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Kung kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham, og madawat ninyo ang gisaad sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, Amahan, amahan ko. Makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. Og kay mga anak man kita niya, madawat nato ang panalangin nga gitagana sa Dios og madawat nato kini uban kang Kristo. Atong mabasa igsoon sa Roma Kapitulo 8, versikulo 14
ngadto sa 17. Ang pagdawat sa 7 kabalaan nga sakramento mo'y pagdawat timaan, patik, pasalig, garantiya, kasiguruhan nga kita iya na ni Kristo. O sa Espiritu Santo nga kita iya gayud nga luwason. Atong mabasa igsoon sa 2 Corinto kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto sa 22. Mabasa usab sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ato sang mabasa igsoon sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto sa 14. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu ug pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamaturan aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo makadawat kamo gahom ug mahimo kamong ako mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Ato mabasa igsoon sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Busa kinahanglan nga isangyaw pinagi sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod Jerusalem kamo mga saksi nini mga butanga. Mabasa igsoon sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 47 ngadto sa 48. Kung ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo og mutuman sa tanan kong mga sugo og magbuhat subay sa balaod og sa katarong mabuhi siya og dili mamatay. Atong mabasa igsoon sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 21. Og kung ang dautan usab mobiya sa iyang pagkadautan ug magbuhat na sa matarong makabaton siya sa kinabuhi. Mabasa nato sa Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 19. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasig-uli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo o gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasig-uli sa uban ngadto kaniya. Mo'y among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasig-uli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasig-uli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayud ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Atong mabasa sa 2 Corinto kapitulo 5 18 ngadto sa 20. Walay sala si Kristo apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Atong mabasa usab sa 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 21. Ang Ginoo nagingon, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya dool pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga dautang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila, pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Atong mabasa igsoon sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6 ngadto sa 7. Busa igsoon dawatan ninyo ang 7 kabalaang sakramento. Una, bunyag. Atong mabasa igsoon sa Mateo 28 bersikulo 19 ngadto sa 20. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himoa nga ako mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og tudloi sila
pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, o hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ato sa ikaduha, ang konfirma. Ang Ginoo nagingon gayang Espiritu Santo wala pa man mo kunsad bisan sa usa kanila, nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtotoo og nakadawat sila sa Espiritu Santo. Mabasa nato igsoon sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 16 ngadto sa 17. Og mao ni atong simbahan nagsunod niining konperma. Ikatulo, igsoon ang pagkumpisal. Diha sa santos nga misa atong maangkon og makalawat ang lawas og dugo ni Kristo. Sama sa gihimo niya kan nga misugid sa iyang sala ug sa uban nga magtotoo. Diha sa atong simbahan atong isugid ang atong mga kasalanan. O gipa kita kini nga gibuhat nila ni Akan. O atong mabasa sa Hosea kapitulo 7 bersikulo 19 nga miingon si Josue ang kining tawo nga mipuli kang Moises. Miingon kang Akan, anak ko, isugid ang kamatuoran dinhi sa atubangan sa Ginoo, ang Dios sa Israel, ug tug-ani ako sa gibuhat mo. Ayaw kini itago kanako. Ug daghan usab niadtong nahimo ng magtotoo ang nangabot og sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. Mabasa sa Buhat kapitulo 19 bersikulo 18. Ang pagkalawat sa balaang lawas ug dugo ni Kristo. Igsoon diha sa santos nga misa atong maambit ang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Og mingon atong Ginoo, ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Atong mabasa igsoon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 54. Ang ikalima sa 7 kabalaang sakramento, ang kaminyoon. Ay ang Ginoo nagingon, sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ilahan o mutipon sa iyang asawa o silang duha mahimong usa. Mabasa na to sa Episo kapitulo 5 bersikulo 31. Ang ikaunom, ang pagkapari. O ang Ginoo ningon, gihimo mo silang gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa atong Dios og maghari sa kalibutan sila. Mabasa sa Gipadayag, Kapitulo 5, versikulo 10. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa iyang Dios og Amahan. Mabasa sa nato sa Gipadayag, Kapitulo 1, versikulo 6. Ang ikapito, ang katapusan sa 7 kabalaang sakramento. Hilog sa masakiton. Nag-ingon, busa nang lakaw sila ug nagwali nga ang mga tawo kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. So mabasa nato sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 12 ngadto sa 13. Busa igsuon ko diha ni Kristo, pahimusli ang oportunidad nga gihatag sa Dios kanato nga mga panalangin ug mga grasya nga mao ang 7 kabalaang sakramento diin mao'y dalan sa atong kaluwasan. Ako kini si Brother Jojo Kaayon nga mag-ingon kaninyong tanan nga naminaw niining mensahe karon ang katapusang pagtawag, Part 1, Phase 1, 2,
and 3. Ang Ginoo nga atong Dios manalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless ug daghang salamat kaninyo.